Sound check. Okay. So, atong isunod karon ang blessing sa kaniya mini covered court. So, ato na ta. Dali na ta magsugod sa tunga din libot sa para sa blessing. Iyato ng sugdan. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundi pangayua sa Dios ang inyong kikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matungkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Magampo kita. Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, panalangini ang mga ganhaan ni ining mini covered court aron walay dautan nga mosulod agi kanila. Panalangini kining lawak dawatanan aron dinhi mulambo ang panaghigugmaay sa mga sakop niini. Panalangini ang talad ang palibot niining mini covered court aron walay dautan nga buduol dinhi. O panalangini kining balay sa iyang kinatipuk-an. Ipadala ang imong balaang mga anghel gikan sa langit aron mag-amping, mag-amuma, magpanalipod, magduaw o maglaban sa tanang nagampuyo niini mini covered court ug ang tanang magagamit niini. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo ang naka sa mga langit, kahit ito ng balan, mabot na namo ang inyong lalan, magkuhan ang imo ang puso sa kalakay sa langit. Ang laman mo sa matangkad lang, abong tayong tao. Kasayo ang kami sa among mga sala. May mga kasayo kami sa kasalanan. Dili ko kami higyan sa pagkalan. Iwalaan sa kami sa kalutan. Mag-imaya ka Maria, puno sa grasya. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan po kami makasasala, kalaro sa oras sa aming kamatayan namin. Puno ka sa grasya, Ginoon na unahan, ulaan ikaw sa mga bahay katanan, ulaan mo sa pagbunga sa tiyan ko na sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan po kami makasasala, kalaro sa oras sa aming kamatayan namin. Puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, ulaan ikaw sa mabayan ng tanan, ulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan po kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan namin. Unahan ikaw sa mga bayan ng tanan, ulaan mo sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa mga bayan tanan, bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyakan mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. May sinugan karon sa gyapon sa mga katuigan na tanan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa kalinaw. Salamat. Salamat sa Diyos.